If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC. Nice Liga Channel. Ang ang nagpapalaga sa imo. Kagkaron sa pagpadayon sang aton drama nga puno sang aksyon. Madakpan ka man gyapon. Ate. To. Hoy, halo Jack. Yo. Kutilyo siya. Drama nga puno sang paghigugma. Palangga ko ikaw, Jo. Ginahigugma ko ikaw. Tanan, kinhimo niya para mapasabat ako. Apang subong, di na siya. Drama nga puno sang komedya. Prelyong, Ano pa rin, Miloy? kakita ka na aswang. Nag-edad lang ako sa amo sini, pero wala pa ko kita aswang. Ikaw, yahaw. Ako kakita na ko aswang. Sa diin. Asa ko na ito ba? Naisyaga, Showtime Drama. Kagkaron, sugura na naton ang pag... Loy, Siyag. ay, kalawig man siyang pagligad siyang panahon. Oo, Lukasan o lang si ilyong nakastiguhan, subong, okay na siya kuno, Loy. okay na to siya. Nabati ko gani, do nagatindog na siya kuno. Oo, nagatindog na. Oh, Uy, may nagapanuktok ko. Anong doorbell man? Gapanuktok. Tiyagan mo sa balay to, do balay sa manggaranon ba? Kaya brihito, anay ba? sige. Ay, Premiloy. Wow, kagwapo si imo subong hao. Dugay na ko yung gwapo. Wala mo lang matalo pagda. Bosos, way ka man mahuya, no? Ay, Sino na, Loy? ako ni siyang. May pamahaw ka mo da. Kita mo lang, oh. Ay, nako. Wala pa ko pakumpra. Grabe, no? Basta pamahaw na si ilyong, no? Sunod ba lang ko kay Premiloy, Siya na yung the best mo. Wati madayon tong plano, ta? Ay, siyempre, madayo Ano na naman ang to. plano nyo? Ate, Basi- malagaw ko no si Edo, sa inyo, nga balya. Basi mang checks ka mo, ha? Way niya sa plano ko yung maglagaw sila ni Lorraine, Aba, Kita mo lang, arada mo siya. Grabe. Sino ginabala si Lorraine nga ginahambal mo man? basta gwapa na siya. Diri mo na sa aton barangay siyang una. Aton? Oo. Ate Premiloy, mahimos ta. Malakat kita sa... Sa din ka mo makanto? Basta, total makatindog naman ko. Makalagaw-lagaw man kami ni Premiloy siya. Dali lagi kay may hambal ko na kay Basyag. Ano naman na, Lloyd? Ginakulbaan ko, Siyag. Ha? Batian mo. Wow. Mahulam ka naman? Oo, lamon ko na ATM. Ikaw balaya Premiloy, gasalig ka pa ya kay Basyang. Ay, ambot na kay Miloy. Sa akon po na siya nagasalig siyang kalanunon niya kag siyang galawion niya. Sige lang, kay babot nagtiyon, nga hindi na ko magsalig si mo. Uy, nga aman Premiloy haw. Nga man, Lloyd. Natulak kay kong kapyot ATM mo. Ikaw nagali mari Basyang nga masalig siya Ate daw mo gede. Diyan na pa. Uy, sinadi niyong bintana. Nga man, ha? Nabatian niyo na ho? Uy, hala, may nagakanta sa guwa. May nagapanaygon. Di ka sinada na pirtahan daw. Teke, siyempre, ay ko di kwarta dala iya. Ay, may ari ko di. Dalo ko tigulang na eh. Ano hambal mo, Lloyd? Siling ko, daw manok ang kapanimaw sa kusina. Na, kay kaon lang yung perming ginapaminsar mo. Abi, abrito, anong kurtahan, no? Oo man, Lloyd. Abrito, Lloyd. O, ari-ara may sinsilyo ko di, Lloyd, ho? Uy, bilog man mo, i-adjust na kron. Ate, sige. Ate, sige, Lloyd. Ari, 20, Lloyd, ho? Parimiloy, ari may duwa ko di gali kapulo, Abi ko anay, way naging ko kwarta, may ari pagali sinsilyuho, no? Ari, butang ko si kamot mo. Ari man ako, Lloyd, ho? Dan, ara, Lloyd. Sige, kantuan ko to sa lanay, ha? Ate, sige, salamat, Lloyd, ha? Sige. Mayo, gid. Ay, marimasya. Ano ka, ara, Kuhaon kong 20. Tutungan siya. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit mamalayo ka,
Ote loy, okay na loy, nahatag mo na. Ada ko na to. Wow, di mayo gid Premiloy, nalipay man ang mga tao nga to, no? Nami man sila magkanta loy, no? Oo, man. Bisan wala sila gadululungan, pero namin sila magkanta. Ang pinakadabi sila kay bisan gitagaan mo na sila, sige gapon kanta. Ay, oo. Amo nang pinakanami nga manog karuling. Oo, ang iba dyan pagkatapos may hatag, sure kung matapos ang kanta, thank you ka malagyo. Ay, oo. Kung kisa gani, kung wala kang gikwarta, balon mo sila, day, to, way gigami di bala kwarta. Mauntat sila yung kanta kang maglakad sa piyak. Ay, Ito siyempre, way ka man ihatag mo. Di, natural, mabalhin man na sila. ati, malipay gito sa ginatag ko nga, kuwan, bay, Ilang ginhatag mo, Premiloy? Dua 40 man tong hinatag ko. Dua ka Ang hatag ba na mo na dua. Dua ka ba yan? yun? Yes, abi ko, Hindi anay. ka magabos na inyong malain-lain na ibo. Kalain na balaga, buhinan mo pag-ilugatag mo. Oo, mano. Ay, dinalok na ibo. Uy, Rose, Escobado? may Paskwa ka sa akon? Abaw amo ginang gusto mo pa ngayon sa akon? Oo, base balakon may Paskwa ka sa akon, haw? May ara Ara, abaw, dumayo, haw? Imbis ako mangayo, ikaw pang nagapangayo sa akon? May ara man ko ipaskwa sa imo? Tuod? Oo, Ti sige ikaw una. Ano ipaskwa mo sa akon? Ari Ano na? mga lago ko, labi ito. Abaw, himuon mo ko galing nga labandiro? Nga, may reklamo ka? Wala, Ote, din yung regalo mo sa akon. Ari, Aba, naka-plastic pa. Oo, Ano na siya? ara na sa sulod ang short ko nga may gisi. Pwede mo matahi? Joker kagid yung maskubado, no? Joker ka man gani. May atagi ko sa imo. Ako man, may ara man. Ay, nako. Naghatagay gali ka mo diri sang regalo. Oy, Lolo Doroy. Uy, ari. May regalo ko kay Lolo Doroy. Ano na siya, maskubado? Ari, habon. Ha? Paligo na to, Lolo Doroy. Ay, Rose, mas kubado. Bala ni away ko sang mabaton nga regalo. May inaway kita. Lolo Doroy? May moto ko yung daan sa kabuhi ko. Ano na, Lo? Inaway lang ta kun inaway. Basta wala lang paligway. Kat, kamusta ka? Okay na ako, Jo. Ay, ugali. Kamusta na tong best friend mo nga si... Si Lorraine? Oo. Ari na di siya sa Pilipinas. Ang matuod, diri siya gani nag-star sa barangay na Siaga. Ay, tuod. Gusto ko man siya mamit. Sige. Ipakilala ko ikaw sa iya. Nakakita na kami sa nagligad nga adlaw. Ote, kamusta? Anong ginistoryahan ninyo? Ginsugiran ko siya sang party sa ato na dua. Kagin kamusta ko man siya, kung okay lang siya. Ote, Okay lang siya kuno. Nalipay siya gani kay dako na kuno sa pagbago sang barangay ni Siaga. amo bala? Ano man ang hambal niya party sa ato na duwa? Kwan. Okay lang. Okay lang? Oo. Kay balo siya balang blind ako? Oo Siyempre, wala ko yung naginatago. Hindi ka magkabala ka, Jo. Kay wala ko ikaw ginakahuya. Palangga ko ikaw. Salamat, gid ka. Abi mo? Nalipay gid kami nga mga blind nga makakita sa mga babae nga pareho sa inyo. Nga no? Nga hindi kami pagikahuya.
Inabalang kaya niya nga ihambal sa tanan niya. Ang boyfriend niya gali, bulag. Tuod. Oo. Kadamo na ako sa nabatian niya. Mga blind nga nobya man sang sighted o kung makakita. Pero kapalanggaanay sila kung duwa lang sila. Sa atubang naman sa mga tao, daw hindi sila yakilalahay. Amo bala? May ara man nga sa atubang sang iban nga tao, daw suod sila nga magbarkadahay. Pero matuod gali, nobyahanay sila. Kag nagapahayagay lang sila sang ilang nga pagigugma kung sila lang nga duwa. Pero basi may rason man ang girl. Kung nga hindi niya gusto, nga ipahibalo sa iban nga blind ang boyfriend niya. Siguro, Respetuhon talang rason nila. gani man. Kat, Mano ka? Merry Christmas. Do kasan ulang no? Merry Christmas man, Jo. Ari galing Pasko ako sa imo. Oh. Wow, thank you. Ari mo ng Pasko ako sa imo. Ano na? Pagpalangga ko. I love you. Uy, pare Biloy. Prelyog. Uy, kanami di sa baybay gali no? Oo. Wow, kanami singin arkilahan ta nga cottage kay do katawhay. Dadi Uy, kadamo pa siya nagapaligo ho. Uy, dali. Dalan tawa lang isa ka babae mo kagwapa oh. Daw si Loren? Gani man. Doon Doon kaya hindi ko kabatas magtulog Di na itong duha. Si, Katilan ka si Daniel? tutuho sa piya ko, lantawa bla. Kaya ba? Uy, nag-kiss lang pa rin Miloy. Ay, grabe. Kita mo gan. Oo, kita ko gid. Kita man. Nga hindi pwede ha. Kita man mangita tayo sa aton yung mga mangin kaupod bala nga makakiss man sa aton. Kay Christmas mong Oo, na anong kahulugan sa Christmas? Pagpalanggaanay, pagpinatawaray, kag siyempre Pag hinalukan ay. pag binuligay, paghatagay sang regalo gali. Amo nang pinaka-importante gid kag pinaka-paborito mo man Subong damo sa mga Christmas party, Premiloy. Ing kalabanan subong ati tama naman ni kaon baboy. O gani do. Ano gid bala do? Ano gid bala kanami isang Christmas kag ginasiling nila? Kung may pagpalanggaanay, Premiloy. Kag may pagpinatawaray. Kay kung wala na sa aton, bali wala ang Christmas. Correct ka Oo. dyan, Amo na kung may kaway ka, bati na kamo. Ayuhay na kamo. Sa January naman kamo away. Sige, Prelyog mayuhon sa Christmas ta. Oo, ako ya Premiloy. Sa Christmas ning ginapangayo ko lang nga Pasko, good health lang gid ya. Kag pagpalangga sing isa ka babae nga Para kay Loren? Nga siya gid ya Premihaw. Kasi lang man pero maginambal mo sa akon. Siyempre. Paano na lang ni Sis Kayman? Ikaw ya Premiloy haw. Ako okay na ko sa paggugma ni Basyang. Abaw. Huwag na ko sa ginapangarap pa kundi si Basyang. Abaw. O sige, Siya lang gid ang makaupod mo sa Pasko, okay lang na si mo. Okay lang sa akon. Ay, Basta si Basyang. Wow, kanami lang, no? Puno man yung ATM yan. Siyempre may bonus pag ganito si... Uy, ala si Jojo kasi Catherine nagapakadto diri sa ato, no? Ay, Napuli na talo? sige. Mapuli na ta. Ay, maayo pa siguro maligo tani sa baybay. Ay, Sige. galing kay gaulan man eh. Sa luron ta Hindi pwede. Yung basi ko mabasa ta maligo. Ay, simple lang na, no? Majakit eh. Naglain magin. Oo, naglain pa gid. Ay, importante sa jahon ang Christmas Oo, natin. dapat lang. Oo, importante. Malipayon kita bisan ano nga mga pagtilaw sa aton kabuhi. Kag siyempre magpalanggaanay sa isa kag isa. Amo kita dapat, no? Bugan di kayo nagpalanggaan na sila. Ti, mahimos na ta. Sige, Prelyog, Merry Christmas. Merry Christmas. Hindi ko mabaton ini. Ginhalukan ako sing tigulang sa sininga Pasko. Oh, Ilyong. Ay, ari naman kita sa Mall Ilyo sa Oo.
Tapos bye-bye, mall ba, mayo ba? Malagaw tayo mo. Siyempre, amo na yung aton plano. O, gani, no. Libot-libuto naton ang kalibutan. Oo, malang na apas sa si Basyang at sa magalito sa mall. Maayo gid kay upnanay kita. Maayo gid kay ari ka. Magkapangumpra ka misne. Lolo Miloy, ari man ko. Ari ka na sila, damo ni sila gala. Oo. Sila ko magkapangumpra ka tas ni kay ari si Basyang. Ay, tinga kuya haw. Siyempre kay ari si mong bagko. Ano naman? Sige. Kay Christmas subong, librehon ko kamo tanan. sus! Sige Lola, mabakalman ko to. Oh, si Jojo, bakli si Jojo sapatos. Ari man ko di bala. Bakli niya man ko. Bata to, bakli. Ari man ko. Bakli bata. Ito kami di. Ay, siyempre, kung ari ka mo di, ari man kami di. Alaga mo kami di ah. Ay, ala. Ari ka mo di. Oh, bilog ka barangay, Basyang, bakli. Ari ding bilog ka barangay na siya ga. Baw, sadya gid niya. Mas kumado dito to. Ari ko di. Aras Anong na. Pasko mo sa ako, Lolo Miloy? Ari bagko talas Basyang. Sa ako niya Lolo Miloy, Miara. Miara. Ay, sa ako niya, wala haw. Miara ka man. Ay, salamat. Isagid ka dosina. Wow, isa ka dosina yatag mo. Oh, Ala. pero Lolo Miloy? daw mo ni kulang siya eh. Daw mo ni kulang siya. Ano na, Lolo Miloy? Excited ko. Hutikan talaga. Ha? Sige, hutik si Hutikan Mas ko. Kumado. Ari mati ba mas kumado. Ano. Isa ni ka dosina nga. Brep again hatag mo ka Mas Kumado. Oh. Anting lungga, Lolo Ilyong ba? Siyempre kay way man na sakon mo. Tas kuhan naman ko sina Premiloy ha. Oh, Paskuhan ko ikaw. Isa man ka dosina imo. Ay, tuod. Oh, Ano ihatag mo sa iya, Loy? Bretman? Oh, Hindi. mata Lolo Miloy. hindi Brep. Ano man? Short. Short. Oh. Wow! Nami na kay bugnaw. Kapin pa kati dali na lang nga daan magsulod ko nung El Nino. Oh, kadi ba? Tuod na yan. Nga no? Kamay El Nino. Oo, balila ko no sa balita. Ako yung magpalapit si Basay sa ako ka magdikit-dikit ka El Nino. Di ko lang init, kagli ko na mo iya. Kasadya sa ato, no? Oo. Kanabi gali ko ng biro. Kanabi gali ko ng bilog nga barangay, gatililipon. Siyempre, kulang ang barangay kung wala ang kapitan. Oy, Basay. Ay, man siya mo. Maayo gid Basay kay may kuan kasi ni may katuwang ka pang libre. Grabe, pagkakita na sa akon. Libre na yun. Ay, siyempre, kay ikaw ang kapitan. Ikaw nagdaog ka na. Oo, man. Siyempre, kay ari na kamo de, ari man ko. Baw. Ari man ko di. Uy. Oy, si Mitoy. Ari, Mas si Mitoy. mayo kay Ari si Mitoy. Ano ang nakita mo, Mitoy, sa palaabuton nga 2024? Kay di bla manug himalad ka? Do nakita mo kunong palabuton? Ari may pulo ko di ho ari na para bala nga maganahan kapag maglantaw siyang palabuton. Ari. Do. Sige. Madayunay ka mo. Madayunay. Sino madayunay? Basi kami, no? Hindi. Sino madayunay? Oo man. Ikaw kag siputin. Sino na si Putin? Do kuan ba na sa Ukraine? Sa Russia? Lain ba na yan? Nakalabot na ya ba? Oo, do. Ay, oo, matuod. Ay, sige, pabayin na lang na si Lolo Mitoy. Tagain na lang na pagkaon, basi kulang na sa paligo. Ala tapos sige kay Duroy kay Duroy. Ara siya. Ari man ko di. Tingala ko mga nung nagin. Nagaw ka mo di sa mulhaw? Ano no? Tingala ko nung nagbaho ang mall. Way guro ba tinuan aircon sa mall ay nagbaho. Kaya siyempre, aris Lolo Duroy. Ay nano man kamo inyo man. Halin sa balay-balay ng hilamos ko iya. Ate, sige Merry Christmas na lang mga kanaysyaga. Merry Christmas inyo tanan. Matuod, Merry Christmas. O sige. Si Punay yun, nagingagaw pa oh. Oy may ari ka di Puday. Bara si Punay ka bara man. Gagin bakla ko na siya kay espesyal siya nga regalo sa akon kay Aba, guest na siya sa ligad nga Maslimada. Aba anong espesyal mga regalo siya Pamiloy? Baklan ko siya sa tanan nga kagamitan niya sa pamaligya. Oh, kita mo? Ba't mo nga kagamitan eh? O ba siyang baklat na ni aristahan? Si Basyang patanan.
Abaw, Parimiloy. Oh, kasalamat gid sa inyo di basyang sa Pasko nyo sa akon, ha? Merry gid ang Christmas ko kay nga, do halos tanan di sa barangay gid Paskuhan ninyo. Na si Kapitan do 50-50 na Paskwa man. Lugi na tuyo na ako. Ati, mapuli ka na? Puli na Puli na dun, tagaan mo naman ko. Pero mas nami pagid guro, antes ka magpauli, mga pi ka diyan sa balay. Ba tuyo na ko, nasa lang na kape. Sige. Sige. Katimprano pag ani, puli ka na. Sige Halong-halong ka ha. Sige ha. Kabay pa nga hindi ka madasma. Dasma si Parimiloy. Ginbot sa kain ko na gilisang kahoy. Pasensya gid Parimiloy. Nalipatan ko na abi, bis akon ko pa na karon. Dula lang tuyo ko. Sige. Oh, sige kay balik ko lang ng tuyo mo. Bye-bye. Ay, salamat. Ato na si Parimiloy. Kanami kay Christmas. Kanami kay Pasko ako kadamo. Uy, hala, may nagapakadto ni nga bata, oh. Uy, sinday badang man na, oh. Day, dali diyan, day. Badang, day, mayo kay ari ka, din ka naghalinday. May gibakal ka? Pwede ka makadto. Si Palay. Si Palay, mapuli ka na sa inyo lugar? Di ano itong bakal mo kagina? Apol? Di way way ka sa buong klase? Absent. Nga nag-absent ka haw? Kay ka. Hapo. Hapo ka? Oo, aga-ubo. Di anong bulong mo sa hapo? Di makaon to di anay sa balay. Ano naton? Tinapay eh. Oo. Ano nga tinapay gusto mo haw? Ikaw lang wala. Ay, ubo-ubo ka na haw? Gaubo ka na day haw? Lain matag mo? Ay, abo ka sa gra ko do, radyo blang nga guba haw? Dumduman ko man sa unang radyo kung abigon ba? Di okay na day? Oo. Mapuli ka na? Nga haw, dili ka lang sa balay? Ati damo di pagkaon kay librehon ta karon ni Parimiloy. Dulungan niya ko di karon kuno tinapay kag kape. Di sakpon ta lang ka. Gainom ka man kape aw. Oo nami na blang kape. Labi na gid kon isog kay kaya ya kay paglaban. Day no? Na